Migawas sa autopsy sa patayng lawas sa 7 anyos nga si Princess Arian Cabukos nga nakaangkon kini og multiple traumatic injury kun bunog og fracture sa lawas. Brutal ang gipatay si Princess nga tulo ka adlaw nga missing. Una kini nakaplagan nga gisulod og sako sa Purok Malinawon, Barangay Conel, General Santos City niadtong Miyerkules sa buntag, Marso 13. Fractured ang ulo sa bata, dunay gisi kun samad sa ngabil nga posibleng gihapak og gahi nga butang ug nangatanggal ang hipon. Nakita sab sa resulta nga dunay samad sa likod sa ulo ang bata. Nakaangkon sab kini ug bunog sa liog nga posibleng gituok ug nabulit sa bunog ang lawas. Gilugosab si Princess tungod sa nakitang gisi sa iyang kinatawo. Nagisi hasta ang sampot sa biktima nga daw gigamitan ug hait nga hinagiban. Sa karon, nagpaabot na lang ang NBI sa resulta sa gihimong vaginal swab sa biktima aron masuta kung aduna bay similya sa suspect nga nabilin sa kinatawo sa bata aron sab mapailawom sa DNA examination. Sa tan-aw sa NBI, wala sa saktong panguna-una ang suspect nga mibuhat sa linuog nga krimen tungod sa brutal nga pagpatay kay Princess. Tulo ang persons of interest sa kaso nga gipanubayan sa kapulisan. Una ang amahan sa bata nga si JR Cabukos nga dunay kasong pagpanglugos sa kaugalingong anak, duha ka tuig na ang milabay. Ikaduha ang 17 anyos nga uyuan sa bata nga mao'y gibilinan sa biktima ug ang ikatulo ang silingan sa pamilya sa biktima. Nag-request na si Police Major Robert Forres, ang hepe sa Mabuhay Police Station, og DNA analysis sa mga ebidensyang ilang nakuha aron makabaton sila og mas bugat nga ebidensya dungan sa ilang pagpasaka og kaso batok sa responsable sa krimen. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe